karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Order lang mo sa gusto ninyong orderon. Oo, nara siya eh. Sorry ha, nalate ko. Paul? Siya ang atong ika-meeting pa. Siya si Paul Palacio, ang anak sa presidente sa PB Construction Company and Development Corporation. Siya na karon ang mipuli sa iyang amahan nga nagmasakiton. Oh, Good evening. Hello, kaslit. Gamay ra gyud kayong kalibutan, no? Magit ko magdahom nga kailan na day mo sa kumbana, Paul. Kaila giday mo. Classmate mo sa high school. Dugay na ito magkita, no? Hapit mo pito ka tuig. Unsa man ni? Oh. Before ta mo padayon sa business discussion, manihapon na ta. Excuse na ninyo. Ato na ko sa restroom. Balik na yon iyan. Yes pa. Excuse ba? Kumusta na si papa nimo, Paul? Okay lang, Sir Ed. Naka-recover na gamay. Pero dawatan niya nga may cancer siya. Cancer ang sakit ni Sir Matthew. Nakaila gyud ka sa iyang ginikanan, Alexa? So ding higala. Pagkapanuhay ni kinabuhi nganong siya pa magyud ang ka-meeting ni Papa. Iyan. Iyan. Usaway mo ato na to ini. Kabit ni Alexa ang kasabot sa imong amahan. Ambot. Wa ko may baw. Kinahalamay ba ang imong amahan sa tinuod? Pero, unsa ko na ko pagsulti? Kung dili ka mosulti, ako'y sulti. Oh, Lira, kung ikay musulti, posible nga di na ka makasuod sa amo kung mulaban siya sa iyang asawa. Anya, pasagdan lang nimo nga tuntuhon ang imong amahan siyang asawa. Di na mahitabo. Pero, sakyan tauna ang kabuang anang Alexa. Kinahanglang masakpan sila sa akto ni Papa. Wako magtuo nga mapagasawan mo akong classmate, Sir Ed. Ingon anak ka misteryoso ang pamaagi sa Ginoo. Bitaw, no? Di mo mo magkita. Naninda ko pinaypay nga saging sa building nga gipatukod nila ni Ed. Dol-dol sa amo. So na ko ang iyang mga trabahante og siya. O swerte ko kay negosyante nga akong asawa. Damo siya sa una, Sir Ed. Siya salay baligya niya sa among classroom. Bao ba? Bunga sa kalisod og dang lingaw-lingaw. Negosyante ka na gyud ay sukad pa sa una, Alexa. Awag ganahan lang gid ko mamalikya. Okay. Niya di makaon. O sige, mga una ta aron masugdan na nato ang meeting. So, mag-meeting lang unya ta o usab uban sa imong amahan, Paul. Yes, Sir Ed. Wadto ko sa inyo. Maybe next week. Malipay si Papa kung makakita siya mo, Sir Ed. Sige. Muna ko niyo, ha? Kay manaw pa ko ni Mama. Alexa, congratulations. Thank you. Mausap yun ang tao, no? Pahoy niya naong sa una sa high school pa mi. Katong uya pa mo? Yan. Wa ni mo sulti si Papa nga uyab to nimo sa una. Sultihan naman ng tanak ko po. Naunhan lang ko nimo. Ed, ako to siyang uyab sa una. First love ko no hay, unya, may transfer man siya glay eskwelahan. Mga nakalagyo na mi, wa na'y balita. Pero, nagsabot jud mo nga ani magkita, di ba? Sila si Papa ni mo ang nagsabot nga anhi dinhi magkita og dili ako. Og dili na ko siya kapit, Lira. Naunsa ka? Naghilom-hilom ra ko diri, no? Naghilom-hilom lang ka, pero mo ni gusto nimo isulti. Ato na lang ning humanon karon ha. Gusto mong mahibaw sa akong love story ni Paul? Mao ni nahitabo. Gipalayo nila si Paul nako kay anak ko og pobre. Kakato ka. Nagkabuwag mi nga way closure. Mga karon na mo i-close ang among relasyon nga gilumutan na.
Og Lira, dili tinod nga kabit nako si Paul. Sila na ang mamahimo na tong partner sa renovation o extension sa building nga butangan ta sa Figura Boutique. Gusto si Alexa nga may kaugalingong shopping center sa building nga butangan sa Figura Boutique. Aron mas attractive sa mga tao. Og na-approve na ang iyang plano. Kamong duha si Alexa ang muduma sa maong construction. Si Alexa ang in charge sa planning ug ikaw isip assistant manager ang responsable aron mahimong tinuod ang mga plano. Nakasabot ka iyan. Alexa, maki-coordinate ka ni Paul sa atong project. Kamong duha si Ian. Huwag ko makauyon ini. Di ko ganahan nga magtanaw sa naong atong Paul. Ang imong amahan ang dunay problema. Nahibaw na gid siya nga dunay relasyon si Alexa ug Paul sa unang panahon. Nga naman sugot man siya nga ang kumpanya ni atong Paul ang mahimong partner sa iyong building project. Ambot. Ambot. Nayapag na matingali ning akong amahan. Magkisulti ko niya. Pa, ayo kay Nekas Bar. May mo makiksulti niyo? Sure, lingkod. Pa, nga nung misugot ba ka pa? Nga mahimong partner na to ang kanhing uyab sa imong asawa. Ngano, o sa may problema na. Iyan ang uyab sa una pa. Dugay ng panahon nga sila nagkauyab. Mga bata pa sila. Pero pa, huwag ka mahadlok nga. Matintal sila pagbalik. Mga batanon pa ko na sila. Oh, Paggawas pa, di ko ganahan sa naong atong Paul. o nganong dili ka maganahan sa naong ni Paul? Tungod ba kay gwapo siya? Tungod kay klaro kayo nga doon na siya gusto ni Alexa pa. O gano'n nakasiguro ka man nga nakagusto pa siya ni Alexa? Ha? Kalimti ng langaki, uy. Grabe naman sab ka. Kadugay na ato. Tinuod lagi. Wa ta magkabuwag. Karon, panahon na nga magbuwag mo. Oh. Imong... Iya kung ba na? Reklamo ka? Oh, Iyan, ganun wa ka makatingog ha? Ganun nakasiguro man ka nga nakagusto pa siya kang Alexa? Kon, tungod kay maila ni sa iyang tinanawan sa imong asawa pa. Salamat sa imong pagsilos para nako iyan. Bisalig ko sa akong asawa, iyan. Yes. Batanon pa siya. Pero nahibaw ko nga lig-on siya sa iyang mga desisyon. Bosa, pasagdi na lang una siya. Ang huna-huna ug maayo mo ang umaabot ni mong project. Kinahanglang sa pagbalik na to sa ato, makamiting na kamong tulo si Paul. Nalito ba ko? Wa pa. Alingkod. Ato nang pabuton sa iyan, ha? Okay. Wa ko magtuo nga muuminto ka sa ni Alexa. Aw, maama na akong kapalaran. Akong dawaton sa white kusmod. Bisan bitaw ako. Wagit ko magtuo nga gikan sa pagpangluto lang og saging. Mahimo di ko manager. Kibaw ka? Mulutaw ka bisan asa kay butang Alexa. Ikaw ha? Nanasod ka na imong tinanawan nga makahilis ay. Ay, mag-istorya tag business, oy. Mas gusto kong istorya ng atong kagahapon. Ninumdum ka pa sa atong suryanan? Ah, kitong bungtod luyo sa eskwelahan? Ay, daghan na magpilting. Dito ba ako? Namasin nga makita ka dito. Unsa? Pero wa ka. Kapila ko magbalik-balik dito pero wa ka. Wa naman ko mabalik dito sukad nga mibalhin mo og puyo og ang imong mga ginikanan. Unsa kay naani mo no? Nga di magkamawaas ko na Alex. Ha? Paul, buhi lang ang akong kamot. Ah! Oh, Unsay buot ipasabot ang gunit-gunit ni Kamat? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasuba
subay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!